lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inati, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Kuan Inday, taga Son 13 Carmen. Sa among kaliwat yun, mga high blood niya. Akong mama na namatay gid sa stroke. Sa akong mga igsuon. Dugo na nimo. Bari murag sa amo na gina siyang inheritance. So na kaning Kuan BP, mga pilan ang mga 1 year na gini ka gataas siya ba. Nakuyawan lagi ko kay ang akong mama mo biya gini gikamatyan ng stroke o niya kaning Ashigo. Nakuan ko kay ang akong BP niya imong normal.
Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Drama Vibe Session. Chompay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Chompay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Good morning! Mayong udto, may hapon, may gabi Di tayo mag-aaway. Ano yan na po ang inyong giulatan? Ang pampa-good vibes, pampawala sa problema, ang programang walay politika. Puros lang yun pakatawa. Itaas mga kamay. Itaas ang mga kamay sa mga virgin. Kamusta na ba? Kumusta naman mo? Eto na naman po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Saya. Welcome sa lang edisyon sa atong Gugmang Giahak Comedy Drama. Pakpak! Pakpak mga binayran! Amoy! Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo. Sa tibuok kalibutan. Sa mga nagtanaw sa Facebook page na Bitok-Bitok University. Hello. Hello. Salamat sa inyong pag-atang.
O siyempre sa atong nagkadaghan na nga mga radio partners. Grabe naman eh. All over Mindanao. Mag-ingay. Labi na diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. Diya sa may Radio Serbisyo 94.3. Kumusta mga taga Nasipit? Sa mga taga Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9. Mga katribo, mayong adlaw nila. Sa may Hinatuan, Surigao del Sur. Diya sa may Bislig City, mga goy. 97.1 Enchanted FM. Mayong pagpaminaw ninyo diya. Sa atong mga kauban diri sa may Misamis Occidental, Partner Radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel, o sa unahan dayo ng 92.5 Mix FM Aluran. Kumusta mo diya mga boss? Mga madam, kumusta mo diya? O siyempre diripod sa may North Cotabato, Kidapawan City, North Cotabato, 100.7 Tambuli Infinite Radio. Napunta sa may Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Kaya sa may Davao de Oro, 100.7 Metro FM. Hello sa inyong tanan. Sa Pangantukan, Bukidnon, sa Uswag Radio 87.5 Pangantukan, Bukidnon. Kumusta mo diya? Sa Misamis Oriental, diri sa MOR Miss Or Radio 87.5 diya sa may Taguluan. Na diya sa may balay ni Notska. Hello diya Hello diya kay Boss Louie Malisa. Misamis Oriental. O siyempre, diriya sa atong Cagayan de Oro City, Strong Radio 90.3. Hello. Good morning. Good afternoon. Good evening. Kung unsa man may oras na minaw karon. O sa akong mga suking tigpaminaw po sa akong Spotify. Nagay mo nilag background ng ato ang programa Magbiyahe Bisag Asa sa Spotify Bitok University Podcast. Kadagan na sa tong partner gihangos kog basa. Simulan na po natin ang ating alamat. Ito po ang ating letter for today. Lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano nili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Hangos. Dear Brother Bernie,
atong gugmang giahagyatod kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Nay nag-PM kanako ningon siya sa iyahang APE. O sa meaning sa APE, Annual Physical Exam. Mo na gimingawan na ako ba? Mo na nakanindot sa kanang mga private na mga companies. Kaya gina-require gyud sila og mga annual physical exam. Mo na sa mo sa ABS-CBN. Matag tuig, magyo na ikuan mo anak mismo diha ang mga doktor, laboratory para ang mga empleyado mapugos gyud og magpa-annual physical exam. Mo na dapat ingana tana sa kuano? Sa tanan, sana all ingana ang kumpanya. Anyway, hello ko diha kang Madam Cheche. Niwang kayo siya. Di gyud sa tambok, niwang slim. Ang problema niya, pagtanaw niya sa iyahang annual physical exam result, nakabutang high or taas ang iyang kolesterol. Unsa? Anong taas man ko, ana? Nanapin na nga na ba? Anong taas man ko kolesterol nga niwang man ko? Kay ang atong permente perception, kanang mga tambok rin ng mga high blood, taas o kolesterol. Sa kabalo ba mo kung taas ang inyong kolesterol? Ang number 1 yun nga delikado ka, stroke na. Kaya kaning kolesterol, mo ning makita sa imong dugo. Di ba, pakuha sa imong dugo, oh. So, na medyo, unsa man imong dugo, pero puno man ni sa bad cholesterol. Ang may tabo, ana, kanang bad cholesterol, kung muna magdagandagan sa imong kaugatan, munang kadugayan imong mga ugat, mga gahi. Burag mo bagtok po ng imong ugat, di ba? Burabag ka ng tubos lababo ba, di ba? Sa sige og kuan, bisag unsan lay pamutang, kadugay mo gahi imong ugat. Tapos kadugayan, nanay mga residyo, nanay burag mo bagtok diha. Maglisod na dayon og agi ang atong mga dugo. Mo nang paspas na rin pump sa imong heart, mo na dayon delikado din ka sa heart attack o stroke, simba ko. Kasi diferensyahan ng heart attack o stroke. Ang heart attack, sa klaro pa lang kayo nga word heart attack, giatake imong kasing-kasing. Ni-give up, nagalisod nagpa. Ang stroke, dire sa imong brain. Sa imong brain, pag naay medyo na imubuto nga ugat diya, delikado. May tanaog, murag clot lang. Mo na naitabo sa akong inahan mga igala. May galing kay clot lang, so pwede rahilison sa tambal. Ta kung mahilis siya, so pwede rin kapon sa maduso dayon, so ma-okay ra dayon siya. Ang problema, kung na'y mubuto sa ugat sa imong ulo pag CT scan, mo na'y pinakadelikado. Maglisod naman nag-recover, mo nang na din epekto after stroke, mo nang ang mga tabo, sa unsay may tabo sa imong lawas, makita nimo ang diferensya. Mo nang salamat Diyos Ginoo pagka-stroke sa akong mama. May galing kay klatrang na itabo, gamay kayo yun. Nahilis ra ba? Kaluyan sa Diyos. Mo nang delikado pagtaas inyong mga kolesterol, ayaw gyud mo pagkumpiyansa na. Ayaw gyud mo pag-ingon nga baliwala wa man koy gibati, ayaw gyud kay traidor gyud kay na siya mga gala. Delikado mo sa heart attack, delikado mo sa stroke, delikado mo sa aneurysm, delikado pod mo sa pancreatitis. Sige na, Brother Bernie, ginahadlok ko. Wala ta mo ginahadlok mo na ang tinuod, mga gala. Tadayon, unsa may makatabang nimo.
Mo nang magpasalamat kay Ania ang atong produkto nga Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus, aduna kini main ingredient nga ashitaba. Ang ashitaba makaprevent o makatambal sa osteoporosis. Makaprevent sa metabolic syndrome. Moaway against diabetes. Mo-improve imong gastrointestinal diseases. Maka-improve sa fat metabolism. Diri na dayon. Mga kolesterol, weight control, and fight obesity. Ang atong ashitaba, mo ni siyang sekretos mga Hapon, usan ni siya ka-herb. Ngikini mo'y mutunaw o mawala ang imong mga kolesterol sa imong mga dugo. Kini ang mutabang para mubaba ang imong high blood pressure. So kung kamo aduna na high cholesterol, ayaw na mo kumpiyansa. Tumar na og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang dahon, ugat, ang lawas ani atong gihimong powder o gibutang sa kapsul o gisagol po ginis kape. Para lami kay itong kape nga Ashigo Plus Coffee, makaayo pa sa imong balatian. Mas makaayo pa sa imong sitwasyon karon mga madam sir. Ang atong kape ay mo kabala ka mga diabetic kay stevia tong gamit. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule muna nakabutang nga Nanay Plus. Kay ato na ning gidungagan pa og turmeric powder. O guyabano extract. Nga aduna po'y anti-cancer properties o antimicrobial properties nga moaway against bacteria o viruses. Bosa tumar na og Ashitaba Ashigo Plus Herbal Capsule. Para mas makabalo pag yun mo unsa kanindot ning Ashitaba nga sagol sa Ashigo, i-google ninyo, internet ninyo, i-search ninyo Ashitaba. Available ang atong Ashigo Plus sa inyong mga suking tindahan, mga parmasya. Available ni siya online sa Shopee ug sa Lazada. Og available po niya ang atong Ashigo Plus sa mismong radio station na inyong gipaminawan karon. Adto lang mo sa radio station kung asa mo naminaw karon. O pangutana kung asa mapalit ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Marjorie. Marjorie Guwapa kay pangalan, no? Marjorie. Nako'y boyfriend nga itago nato sa pangalang si Louie. Tapos, napoy isa ka lalaki nga itago nato sa pangalang si Jigs. Nga akong closest with S. Closest friend sa school. Si Louie nagtrabaho na. Si Jigs ang akong batchmate sa school. Monang magkita mi ni Louie, pero kung nami sa school, kami ni Jigs ang gauban. Bahalag always ta mag-away, bisag mag-argue ta kanunay, mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay, bisag mulingi ra ug
sexy girl nga mula bay. Apan ayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko. Mag-data karong Sabado, babe. Sus, sige lang yung kasi ingon og Sabado pag-abot sa Sabado, makalit na po ka-cancel. Kaya mo ingon na sa ka na, kay lain lakaw. Unsa naman yung taan ni Louie? Louie. Brother Louie. Pasayloan na good. Kabalo ba ka nga nanalbaho na beta. Basi ko niyang nakailangan kabisihan di Louie. Ayaw kabala ka lang. Walay lain makatumpang nimo sa imong kagwapa, sa imong kabuotan, di na ko angay mangita pang laing babae. Mao ba? Basi matingala na lang ko, magmata na lang ko morning ani nga nanaday ka sa laing mga kamon. Mo ginawa sa mo ba? Kanang ang imo bitaw ka ng pagsilos-silos, kaya kanang pa-cute-cute kayo ba? Aparte lagi kaya, agrabiha. Dili man good. Wala lang. Gamingaon lang ko sa imo ha. Lahi lagi itong sa una nga ga-eskwela pa ka, wa pa kay trabaho nga nakay perminti oras ako Ginahatod pa ko nimo, ginasundo. Hantod na itabo. Every other day na lang. Hantod mo na lang every weekend. Tapos karon matag weekend. Na wala man day gihapon na naunsa naman ni murag na malhan nagyug ko ani ba wala na bis. Ay kabalaga karon Sabado. Ato ginang bisbisan og maayo. Daganon na tog tubig para magkabasa-basa yun na para magbaha. Ay, puro lang yun ta istorya ani sa tinod-anay lang malanabya kaayo. Ay kabalak ka lagi. Mag-awas-awas yun na karong Sabado. Sige na, maato na kay mag-duty pa ko. Bantay lang yun ka Sige na. Ikaw po dia. Tarungay mong pag-eskwela na. Kay base yun niya, lahi sa na imong gi-eskwelahan diha. Pag ilom diha, ayaw ko pa kasal Ikaw mo'y mas daghan mga babae diha. Na sige na, ato na. I love you, la. Sige, bye na. Grabe oy kaskasiro kayo. Marjorie! Hi, Marjorie! Oy, Jigs! Ikaw man na, Jigs. Kuhan ka lang. Moto'y mo uyab. Oo, moto si Louie. Moto akong uyab. Okay. Hindi na ako nagulat dali. Abi na ako, wala ka ba? Ano nagulat man ka sa ako Kanang, sayang mo kay kanang, di kay ko makakuhan ko, mag-una-una ko dito sa hirap po kay ko ba, so murag, wakoy kay istorya na. So mo nang, mas ganahan ko nga, dungan ta. Mao ba? Ako na dala na yung bagbi, ako dala na yung kuhan. Jigs, kabalo ba kahangan ako'y uyab? O lagi, mabitaw ng utan ako yung batong uyab. Mao galing. Daw sa man, abi ni mo manguyab ko ni mo. La, assuming! Assuming naman ka Marjorie. Sa yung pagto ni mo manguyab ko ni mo, dili oy. Dili ko nga nga klase nga lalaki, dili ko gapang langkat og mga uyab. Ang respeto sa tayo, laki beta. Sorry, kung assuming ra kayo ko. Wala lang. Wala. Kuan na ba nang wa mo gugulen amigo diri. So mo nang diya ko sa imo di ba? So murang ana lang ba? Ay pagunahon na nga manglangkat ko dili ko yung anoy. Nakita man sa nako nga malipayong kasi mong uyab. So dili ko yung nga klase nga lalaki. Okay. Sorry Jig sa kung medyo advance lang kay ko mag-isip. Wala lagi ikabala ka friendship lang gini. Inamigo raning ako ay kabala ka na.
Marjorie! Oh, abi mo bagkuhaon kasi mong uyab. Ay, makasapot. Na daw sila importante buhaton sa opisina di daw siya kagawas. Hala. Unya. Samay lang ta. Okay ka? Lagi. Nagbalon man kog rice. Sudan na tong kulang. Ay, kabala ka, nagbitbit po kong sudan na ako'y litson paksiyo. Maayo. Kanaan lang itong kaunon. Magkinaunay na lang ta. Unsay magkinaunay ta? Ay, dili ako masapot ba ka ng mangaon ta ba? Akong rice ta, imong sudan. Ano ba? Aw, abi na ako, kauno ni mong ako, Mao lagi, kaunon akong imuha. Ganang imuhang gibit-bit ba? Lagi, maog yun. Dugay-dugay naman guniwa makaoning ako ay. Mau ba? Dugay na din ang litson paksiyo di ay? Dili po, mga kagahapon pa. Niyo magug ka nga dugay na iwa makaoning ako Kaya ako dugay na sa kuwa mo kaon pod. Mayo. Timing di ay pod nagdala po ko og Coke Zero. Ato lang po di Paris ani atong litson paksiyo. Hala, oy. Kuan man na ba? Kanang wala man ay sugar ba? Ang Coke Zero? Dili, ang litson paksiyo. Ay dili, oy, nice asukar gamay akong gisako ng litson paksiyo. Mao na siya. Alaga man ni sa akong kuan, alaga man ni sa akong mama nga giihaw. Kanang litson paksiyo? Dili, kaning Coke Zero. Alaga niya nga ang Coke Zero. Sige. Imno na nato mintras bugnaw pa. Ang Coke Zero? Dili, ang litson paksiyo. Imno nato mintras bugnaw pa. Unsa kadako pa sa mga gutad, ana? Sa litson paksiyo? Dili, sa Coke Zero. Dagko ra kayong gutad sa Coke Zero. Kasamok ba, oy? Sige na. Mag-uban na lang ta. Wag ito'y klaro akong uyab pa yun. Ingon pa siya nga. Hulat, kuan, magdungan mi karon. Sus, wala man gidi ay. Sige na, anak maginausahin na maginay di ka likayan ng mga kuan sa opisina. Sige na. Mga na ta. Babe, I'm so sorry. Sorry nga, babe. Babe, sorry. Kapila naging ko ni mo gipakyas ba? Kato niaging Sabado yung ka magkita ta. Giwaswasan na nakog ayo. Gihinluan, tanan, giluguran. Kay abi na kong makaon na nimo. Tapos wala ka mo tunga. Kay ipag-duty daw ka. Tapos kagahapon ingong ka nga magdungan taog paniod to. Kamay na lang imo nasang makaon. Ang resulta lain ang nakaon. Laot sa namang kaluwi, oy. Pasaylo ako kayo. Sorry. Saan tamang ko kalit-kalit mga kayo nga na ay lunch meeting. So manang wako na kasibat kagam. Kabalo biyak yung ka nga. Naningkam mo sabi ako dari kay. Usa sabi ako sa sinaligan dari. Di lang tanak ka magsaad kung di ba day ni mo masulti. O di man day ni mo mapakyas naman day mo di ay. Pasaylo agaling ko. Please. Unya man hapon taon niya. Kwaon ta ka. I'm so sorry. Sige na. Sorry. Sige na, unya. Kwaon ta ka, ha? Bantay lang yun mo unya ba? Pag di na po galing ka mo tunga unya, bantay lang yun ka. Ipakaon ko kinislain. O sana imong gingon ipakaon lain, ba? Kani akong kasaba cake. Ako na ba nagluto niya akong kasaba cake tapos lain na. Bantay yung ka magulat ko niya. Pag di na po ka mo na.
Sige ba? Ay, kabalag ka lagi. Ako na tumanon, babe. Babe, sorry, babe. Sige na, may bato na ako. Kailit na ako. Sige na, babay na. Hula, tigo. Kuha ka, babe. Hello, Louie. Hello, Louie. Hello, Louie. Hello, Louie. Hello. Oh. Ha? Sige na. Ayaw na pag-explain. Sige na. Sige, bye na, bye. Bye, wakay pulos. Uy. Ano to? Si Louie? Sige lagi na sa saad pa. Ang ending yun kihapon, tanawa. Ano mo ginagawa basta nga manarbaho? Ano mo yan? Di nang ginamalikayan. Di mo gini mo na makumpara sa unang awa pa sa trabaho. May matunga pa sa trabaho ka masig yun na huna. Kamura mang yun. Dawato ni mo ng kamatuoran nga. Basta gali ang imong uya manarbaho na. Ano na yun na? Ambot ba, eh? Kapila naman ko niya ginapakyas. Taon niya. Taon sa man ni Ron, kisa na may mukhaon, ani. Taon sa? Kisa na may mukhaon, ani akong cassava cake. Kabalo ba ka nga paborito kaya na ko ng kasaba cake? Mao ba? Oh. Labi na ka ng kanto bitaw sa kasaba cake ka na medyo pagod-pagod, mao na akong paborito. Daw, bi? So, ano lang? Doon naman imong boarding house. Kauno na nato na dito. Tapos napamong ko'y sobra sa kong balong ganina. O sa ibalon ni mo? Chorizo. Unya, dako na. Ay, dako kayo ni. Busok pa yun. Kabalo ba ka nga hingaon kay kog chorizo? Uy! Mao ba? So timing day nga ako, paborito na ko na imong kasaba, ikaw pod hingaon po kag chorizo. Di ani na lang. Ato lang ta si imong boarding house ta. May pano. Dito ta. Kaunon ko na imong kasaba, kaunan ni akong chorizo. Dali na diri. Okay na ka? Okay na ko, eh. Salamat kaayo, ha. Nahurot yun na itong kaon ba? Lami mo na imong chorizo, no? Mao gyud. Pero mas lami imong kasaba. Salamat. Sakto ra. Oh. Tingala ko nimo ba kay kuyo kay kamukha og kasaba, no? Ano man? Gatilaan pa nimo una. First time ko kitag laki nga mukha og kasaba nga tilapan sa una haya kaunon. Di lami mo kayong kuan niya, itong yung burag toppings niya ba? Basa-basa ba? Tamis kayo. Ganahan kayo ko. Sorry kayo. Huwag kang kakita riyan, ha? Di mo na ipaborito na ako. Kaya din ako kitkiton. Nah, maogyod, eh. Pero in fairness, lami kay mong chorizo. Muna akong ganahan, dili kay taas. Sakto lang ba? Pero busok. Medyo natukan galing ko kaganina. Sige na, busog naman kita.
Mato na ko. Tanan na okay na ka, nawala na imong sapot sa imong boyfriend. Mao lagi. Kanang Jigs. Sige, mato na ko. Mato na gyud ka. Ano man? Nabi ako'y kuan dia ay sa ref kanang carrot juice. Mo ba? Paborito kaya ako ng carrot juice ba? Kaya healthy kayo ba? Mao lagi. Gusto ka? Oh, sige. Oh, nara oh. Alam yan bugnaw pag ito. Kalami. Sabi, ito na ako. Huto na ko niya. Sige, hot na lang. Kaya lang. Lumias carrot juice, no? Lami kayo mong carrot juice kay lasang carrots. Hala. Lisod sad nga carrot juice tapos unsa man lasang guyabano. Ay, joke lang. Okay na. Sige, thank you ha. Salamat, Marjorie. Ay, Jigs. Oh, saman. Wa na kay gusto lain pang tilawan? Ang ano man, napailain diya sa ref? Wala na sa ref. Oh, so may lain tilawan diya. Kuan. Ako. Ha? Di ka ganahan mo tilaw na ko? Diba? Pag sure di, Marjorie, samo kay. Pag sure di, Marjorie, maulo, takaw kay istorya. Kausara ko mga tanay. Di na nako sabon. Sa ako, di ka gusto mo tilaw? Marjorie, no? Pagtarong bagay, maghubo ko. Final answer? Ha? Ay, pag-ana. Oh, Jesus, gino. Kanira man. Usa man ni? Way bayad ni? Wala, free taste ni. Pwede ni mo iuli kung wala ka malami eh. Pag sure niya. Oh my God. Naghubo. Tinuod yun din eh. Naghubo ka naman sa atubangan. Wala la ko na ipakita sa imo akong gutter. Akong gutter nga dugay ng hiwi nga kailangan na itulid sa panahon sa ulan gaawas-awas na. Timing kayo nagbitbit po ko sa akong martilyo. Kung asa may kinimutulid sa mga gutter nga hiwi na nga wabot ang ulan mag-awas-awas. Kung mo ba di ay hala sige sugdi na. Marjorie, sigurado ka ani. Kung di pa ko sigurado, di ta na ko ipakita. Kana dia dapita luwi, kana dia luwi, kana hiwi, kana dia luwi, kana dia hiwi, kana dia. Please tulira luwi. Di madagi na hinay ni. Kailangan paspason ni siya, Marjorie. Marjorie. Hiwi kayo, Marjorie. Hiwi kayo. Sige, sige dukduk ka pa, sige. Istrita, Je. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kumunag kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan.
seremonya sa kayuan. Atong paminawon. Nane, pakulan. Tapos, sir, may sakit ko sa kasing-kasing. Dugay na ako gibati. Nagkainom na po siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa Bulawas. Kapoy. Tapos hangak. Oo. So sa napulo lang ka capsule ang 30 ka tuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka capsule sa unsay imong giinom? Asigo. Asigo. Wow. So kung anaay mga naminaw na to, unsa may imong i-recommendar gadto kanila nga ilahapon pag-inomon? Magkuhan lang po nila nga mag-inom po na sa Asigo kaya makaayo kayo sa mga sakit bisan sa nga sakit sa gibati. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Sa Seniero Go. Taga-asa ka ma'am? Taga Villanueva. Okay. So nag-inom ka Asigo? O Asigo gud ang kapag. Okay. So unsa may inom na nag-inom ka Asigo? Tungod sa akong pterygium. Tapos Ano yung ako pagka mild stroke. may stroke ka. Kung ba na ka o inom mo. Stroke po yan? Di siya pero yung mata sa pa kay drive man na. Okay. So unsa epekto karon pag-inom mo sa Asigo? Unsa nahitabusin mo? Karangan yun sir. Ay wala pa man na pwede ang pikas pag anigin ako dili nga. Nakadungo ko sa radyo. Okay, so naipikto na ang Asigo? Nagyod, sir. Kung ano na yung mga exon po na to, nga na mild stroke, yan na iteregion sa mataon sa imong i-recommendar nga mainom. Kanigid, sir. Kanigid, o. Asigo. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Tanan naka-order o naka-testing sa Biramax Capsule, nakaingon gyud taon ng ilang mga partner, mga higala nga. Oh, lami. Oy. Ngano man, kay nakaingon man sila nga. Kahiya. Oy. Mag Biramax Capsule o Biramax Coffee. Ang atong Biramax, kabalo mo, kanilang. Singit lang ako ni Megala. Unsa may mga rason nga nung di na mo gahi si Junior? Kasagara ang atong pangunahon na tungod lang kay tigulang na, di ba? Mga naman tanga, may magtigulang na ta. Nasayop yun mo. Nagilom-ilom lang ng uban dia. Dili na makasugakod. Mga nag-edad og 30, 40 pataas. Kasagara, unsay problema? Nga nung dili mo gahi?
Una, na mga psychological nga rason. Psychological. Tungod kay stress. Stress and anxiety. Problema siya sa opisina. Na siya gipanguna-huna ang mga bayro nun. Ano ba? Di ba? May maning babae kay mubika raman. Ang sa lalaki, kailangan mangyud nga mubarog. Kailangan mangisog para maka-perform. Pero kung ang lalaki galing stress, na depression, medyo na gipanguna-huna, medyo gikapoy baka sa opisina, ana, ay, sus, bisa kung saon ni mo. Luya ginamay gala mo nang magyamid na lang ng asawa. Sas! Mapadugdong na lang ng asas. Why? Kanakong bana? Why polos? Bisag bata pa. Why polos? Tinood biya gina. Nabag yun yung mga para kung nako isip konsyal. Na kay mga problema nga makita, ginadibatihan, nagi panahon nga di yun mo pangsyon. Kaya imong huna-huna, daghan man kayo. Mao na nga, may na lang kay ani-aning Biramax capsule. Biramax, Bira to the max. Ako'y kabaan ni kay kaning Biramax, all natural ingredients, ang nakalami pag yun, FDA approved ta, herbal ni sa tanan. Wagi ni siya ingon na kanabang lahi ba nga mga sagol or unsa ba kaya. Herbal yun siya. Munang ang mga sagol ni ini, di lang ingon nga pampagahi lang. Usa sa side effect pampagahi, pero ang uban ng mga sagol sa Biramax, pampawala sa anxiety, pampawala sa depression, sa tinud-anay lang. Makadugang og kusog, makawala sa kakapoy. Usa sa ingredients sa Biramax, kaning Panax ginseng. Mao ni siya ang magpadugang sa kakusog ug magpawala sa kakapoy. Ang Panax ginseng siya pod ang iyang trabaho para mas maayo ang imong pangunahuna. Mas maayo imong concentration, mas maayo imong attention. Makababa po ni siya sa imong blood sugar ug cholesterol level. Mao nang mga bossing, mga madam, mga sir, pwede man isbae gyapon. Mag-Biramax para pagkuhit ni Mrs. di ka makabalibad. Bisa pagkapoy ka, bisan pa og nakikipangunaw na ang Biramax na ibahala na. Gabi hantod sa kadlawon, hantod magbuntag makaingon gid sa Lami. Ay. Kaingon lagi siya nga. Bernie. Bernie ba? Stop it. Makaingon pa gid siya nga. Kana. Sige pa. Sige pa, B. Mao nang nakanindot sa Biramax capsule. Biramax! Bira to the max! Kana. Sige pa. Sige pa, B. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba ang halika tiyakap mo ay di ko na kayang isipin. Jigs! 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 Ay, uy! Marjorie! Abi na akong naka dito sa gate ganina, abi na akong imo kong giulatan. Wala. Nakita man ako nga nagstorya mo ni Louie. Munang ni atras ako. Pero naka ganina dito? Oo, na ako. Pero siyempre, nabiyay mong uyab. Jigs, kanang unya paniod to ba? Doon na sa tagkaon. Okay na. Tapos, basig unyang gabi iba, basig gusto ka maato sa akong boarding house. Pwede na po. Maayo. Ganyan lang.
Galang, basi, masukoy mo uya ba? Kabalo ba yung uya ba na nga ako imong kauban basta naadiri sa eskwelahan? O, anak ko ilabot niya, oy. Bahala siya. Di naman kumuto sa iyang mga istorya nga makikita pa siya, ganaan pa siya makipagdibarag. Nalingaw naman sa siyang gitrabahoan siguro. Oh, ayaw pa pagano eh. Kasi kailangan lang mo magstorya. Dili, Jigs, dili. Mas ganahan ko nimo. Masay pasabot ni mo, Ana Marjorie. Basta, Jigs, lahi ragyog ka, Jigs. Basing galing ako naunaan, nga basig, bulagan na lang yun ako si Louie. Ang pag-ibig ay sadya nga bang ganyan? Magkatagpo, magkalayong nagmamahalan. Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. That you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal. Ako'y babalik na, so please wait for me. Jigs, nganong hilom kay ka? Kuhan manggod ka na bang murag dili ko yun ato mong giingon nga bulagan ni mo si Louie. Nga naman, di ka ganahan nga magbulag mi. O dayon, kita na dayon duha. Kaya lang ba, murag siguro basi makaya pa nga magstorya lang sa mo. Dugay na biya mo mag-uyab. Basi nabaguhan lang yung kabangan na nasa trabaho. Sulti ikos tinood, Jigs. Ngano day, Jigs, di ka ganahan ako, Jigs. At dili man sa ingon. Actually, ganahan mo ko nimo. Pero di sa ko gusto nga mahimong dahilan ba tungod lang sa inyong tungod sa kuan nagbulag na ginoon mo. Okay naman kuan eh. Nga sitwasyon, di ko gusto ba nga basing nadala lang ka ba sa kamingaw, nadala lang ka ba sa tungod kiwa si oras, di ko gusto nga mahimong borar akong panakin butas, tri. Ambot lang, Jigs. Pero malipayon manggug ko nga naa ka. Naanad yun ko ba nga akong uyab na perminti sa akong kiliran. Tama ka. Sa una, sige manggon mig uban. Karon nga nakatrabaho na siya, nabaguhan ko. Oh, tanawa? Basi nabaguhan lang ka. Di ko gusto nga mahulog nga ako may dahilan sa inyong pag-away. Di po ko nga nga murag manglangkat ng pugko. Ay kabala ka. Kung nana po kay kasaba cake, mukhaon lang pugko. Taignon lang punta ka kung available na akong chorizo, okay? May masyad kay kamukhaon sa chorizo. Sigurado ka na, Jigs? Di ko ka gusto nga magbulag, mi. Ang ako manggod nga, sigurado asa na. Di ko gusto nga ni nga panakibutas lang ko. Ay, kabala ka. Anytime, pwede rin yung kumukaon sa kasaba cake. Daddy. Come on. I've gotta take a little time, a
little time to think things over. Ooh, I better read between the lines in case I need it when I'm older. Mountain I must climb. It's like the world upon my shoulder. Brother Bernie! Bitok Bito! Warm as life. Saan man ako ni? There's been a heartache in Tama po si Jigs Baya. Dugay na po ba ni Louie. Pero tama siya na baguhan yung kuani. Malayo mi sa usat-usa. Tapos si Jigs, mo'y napirminti sa akong kiliran. Munang murag na divert ang akong pagbati din ni Jigs. Pero nasakitan sa kong agibalibaran ko ni Jigs. Pero sa bagay, anytime daw, kung available akong kasabaki, willing na po daw siya mukhaon. Saba ka na nga kasabaki. Monang giingon mga kaigsuunan. Monang muto ko ng mga love language. Na love language, diba? Na mga tao nga ilang love language is touching. Na iban mga love language nila kanang magsigig hatag or more on service. Sige sila o kanang sila'y bahala, sila'y manglaba, sila'y mangluto. Siguro ikaw, Marjorie, ang imong love language is ganahan ka nga kanang naagyo'y touch kay perminti mo mag-uban. Ano ba? So tama ka, nabaguhan ka kay pag si Louie nga nakatrabaho na, nalagyo mo, medyo, uy, kadyo lang, kumaanad ani. Nasa giing ana. Tapos here comes dayo, napod si Jigs. Nga napod paminti si mong kiliran. Ana ba? Unang kamusad ng mga boyfriend nga nagsige mo uban si mong girlfriend na nalayo mo kadyot. Muna inyong bantayan. Maanad ka, okay ka niya kong girlfriend nga wala ko siyang kiliran. Kaya naanad na ba ning siya nga nako perminti. Atod sundo na ko sa permi. Sige may uban og paniod to. Inyong ginang i-consider nga kung whatever, unsa man galing reason na narbaho na ka, nag-change ba kag eskwelahan, nag-change kag office. Wala kasi ang kiliran mo na imong bantayan, tanaw nimo siya. Umulahutay ba siya or dili. So sa imo Marjorie, i-assess nimo imong kaugalingon unsa man gid akong gusto. Asa man gyud ko malipay sa tao nga naperminti sa akong kiliran o kaning tao nga bahalag layo naman gyapon siya love. Kaya dili man sa gyud forever nga sige lang lagin mo dikit. What if kung diri na po ka ni Jigs, tamabot ang panahon, mag-graduate na mo, lagyo na po mo, sa unsa mangita na sa office mate. So pangutanay mong kaugalingon, unsa man gyud ay para nako. Unsa man gyud ang akong gusto. Ina pangutanay mong kaugalingon, Marjorie. Unsa man gyud kalami akong kasabaki, ana ba? So ikaw ray makatubag anak Marjorie kay ikaw may nakaila si mong kaugalingon. Unsa man gid imong gipangita nga unsa man nga klase nga relationship imong gipangita. Unsa man gid nga partner imong gipangita. Unsa man gid imong love language. Diya ta magsugod. Dan tan-awa dayon. May galing kay si Jigs po dili pod ga-grab sa opportunity. Pare-pareha gid mi ani ni Jigs gid. Di mo tungod lugar kay nakagusto na sa ako, di tungod lugar kay kuan. Mo grab sa rin ka sa opportunity. Dili pwede nga na. Dapat dili tayo nga na mga guys. Dili kita dapat ana ha. Dapat kuan gyud ha. Respeto gyud ta sa usa-usa. Charot. Salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye.